pasiloa ang akong mga sala, ang kinabuhi ko himo ang bago. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo, pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo, pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. Og himo og masinugtanon kanimo. Pipila na lamang ka mga adlaw ang lumalabay nga diin daghan sa mga katawhan, sa mga tao magselebrar sa maong gitawag na tuog Pasko. Apan kung maghuna-huna ta, unsa man ang unang butang, unsa man ang pinakauna nga masulod sa imong nahuna kung maghisgot ta og Pasko? Siguro daghan sa mga OFW maghuna-huna sila nga makauli sila kuyog sa ilang pamilya. Dagan sa mga nagtrabaho kung maghisgot kay tag Pasko, nagunahuna sa ilahang bonus, di ba? Dagan pod sa mga kinugos, basta mga tag Pasko, nagunahuna na pod sa ilang madawat, mga regalo. And then ang kaning mga ninong or ninang maghisgot kay tag Pasko, mao po ning panahon ng ating tago. Nganuhan, kay basin manghayo ang ilahang mga kinugos bitaw. Kung ato siyang tanawon, daghan kayong mga posibleng nga butang ang pwede na to mahuna-hunaan kung maghisgot ta og Pasko. Balikon ko, unsa man ang una or pinakauna sa tanan. Siguro lahi akong opinion, lahi po ang imong opinion. Pero kung atong tanawon dire, unsa man siya ang panghitabo nga Pasko, unsa may dapat natong buhaton ug unsa may dapat nato nga i-respond sa mao nga selebrasyon. Atong uting kayon pag-ayo kung unsa man ang mga mensahe sa Dios nga maoy maghatag ba natog pagpahibalo kung wala pa ta nasayod, o di ba ka mo'y maghatag natog
pagpahinumdom tungod kay na nalimtan na nato. O di ba ka mo'y maghatag nato nga diin mudahig ta sa Ginoo tungod kay unsa ang iyang gibuhat para sa toa. So atong tunan diri ang pulong sa Ginoo nga makita nato sa libro sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kani siya nga bersikulo kanunay na ni natong ginagamit sa bisan asa magsulti ta mahitungod sa gugma sa Ginoo, magsulti ta mahitungod sa plano sa Ginoo. Kanunay nato ni siyang ginagamit. Ni daghan gani sa mga bata niini naka-memorize na kaning Juan 3:16 or kaning John 3:16. Di ba? Daghan na kayo sa mga tao na ka-memorize niini, daghan sa mga tao na sayod niini. Apan atong uting kayon pag-ayo. Unsa may kahulugan sa maong mensahe? Unsa may gustong ipaabot or ipasabot sa Dios sa atoa pinaagi niini nga mensahe? Ang pulong sa Dios, akong bagabasahon sa Juan 3:16, nag-ingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya, dili malaglag, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon or kinabuhing walay katapusan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, akong gihangyo ang matagusa nga diin ato sang iduko ang ato mga ulo, mga itagtabang sa Ginoo nga diin unsa may gusto niyang ipaabot sa matagusan ato kinabuhi, mga itaglamdag sa balaang Espiritu Santo. Magampo ta, Ginoong Dios niini nga taknaa kami o Dios nagapaubos, naghangyo nga din ikaw o Dios ang labing gamhanan, ikaw o Dios mo'y tag-iya sa among kinabuhi, ikaw mo'y tag-iya sa tanan. Niining taknaa Ginoo kami naghangyo nga diin pinaagi sa imong balang espiritu nga mag-aabli sa tagsa-tagsa kauna-hunag kasing-kasing nga masabtan namo Ginoo ang imong mensahe niining takna. Ug salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon Ginoo magagamit bisan kanako sa ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ako sa pagsulti sa mong mensahe ngadto sa imong mga kanakan. Dalaygon ka Ginoo, salamat sa imong nga dihog sa imong nga pulong. Tanan dong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Di ba kung maghisgot ta og Pasko, dagan sa mga tao nagunahuna og regalo. Dagan sa mga tao nagunahuna og kaning bonus. Dagan sa mga tao nagunahuna og kaning managtigom sa pamilya. Dagan sa mga tao maingon nga din mahitungod kini siya sa pagpasayloay, mahitungod sa gugma, mahitungod kung unsa man. Kaganilang kadlawon nakoy lakaw and then mga 2:00 sa kadlawon. Grabe na ka-traffic 2:00 sa kadlawon. 2:00, 3:00 o 4:00. Tungod kay ato makita daghan sa mga tao niadto sa simbahan. Pero ato siyang tan-awon diri. Dili man sa ingon nga sayop ang moadto og simbahan, no. Dili man siya sayop. Maayo kana siya nga atong pagabuhaton. Pero kung tan-aw nato mao lang ni siyang panahona nga nahinumduman nato tapos moadto tag simbahan. Human sa Pasko, human sa Disyembre, dili na ta magpakita sa simbahan. Siguro na ay problema sa atong kasing-kasing. Ngano man niadto tag simbahan. Tungod kay nagpasalamat ba sa na mga rason nagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang kamayo sa tibuok tuig. Like kung ato siyang sabton, magpasalamat ta sa Ginoo sa kamaayo sa tibuok tuig. Tapos atong buhaton sa kinalasan nga buwan. Di ba na problema diri? Ngano di man nato siya pwede buhaton kada adlaw nga pasalamat sa Ginoo. Di ba? Og mao ni siya nga atong pagahisgutan karon. Maghisgot tag tulo ka butang nga ato makita diri sa ato ang gibasa mahitungod sa kung unsa man ni ang Pasko. Una sa tanan, ang Pasko mahitungod kini siya sa gugma. Panduha mahitungod kini siya sa gasa. Pangtulo mahitungod kini siya kung atong usahon ang gugma ug ang gasa, mao ni siya ang pangtulo. Mahitungod kini siya sa atong Ginoo. So natay gugma, gasa ug Ginoo. So atong tanawon diri, ngano man nga ang Pasko mahitungod siya sa gugma. Dagan sa mga tao nga panahon sa Pasko kay madungog nimo ang mga mensahe ba nga kanibang mensahe sa maong awit nga diin grabe ka
malipayon, o di ba ka mensahe sa awit nga grabe niya kagool nga sa panahon sa Pasko, tuwa siya sa bilangguan, o di ba ka sa panahon sa Pasko, tuwa siya sa laing nasod, dili siya kuyog sa iyang pamilya, o di ba ka nahilayo siya sa iyang mga minahal sa kinabuhi, kapikas sa kinabuhi, di ba? Murag, mauning panahon nga mag-imot-imot ko no. O di ba ka mo yung tag, mauning panahon nga mag-uol pag-ayo tungod kay wala nimo nakuyog ang imuhang pamilya. Kung ato siyang tanawon, sa kinabuhi ni tawhana, wala may sayop ni ana, di ba? Pero atong hinumduman, nga diin, mubati lang ba jud di ay kitag kamingaw sa panahon sa Pasko. Di day pwede sa ubang buwan. Di ba day pwede nga managtigom ta sa tibok natong pamilya taga-adlaw o di ba ka taga-simana o di ba ka bisan dili Pasko. Kung ato siyang sabton. So, ato makita diri nga diin ang gugma wala siya nakabase lamang mahitungod kung kanibang unsay gusto natong mabuhat tungod kay nahigugmata. Di ba? Kung atong tanawon diri sa atong gibasa sa Juan 3:16, una sa tanan, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod sa gugma sa Dios, iyang gihigugma ang kalibutan. Kung atong tanawon kinsa man o unsa man ang kalibutan nga iyang ginahisgutan. Kalibutan ba nga grabe ka anindot? Kalibutan ba nga nagadaig sa Dios? Kalibutan ba nga misimba sa Ginoo? Dili. Ang mensahe nga gipasabot diri kung atong tan-awon sa mga pipila ka bersikulo. Kung muatras ta, ato makita diri sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 15, kung atong tan-awon diri, do ato makita sa 3, nag-ingon diri nga diin, si Jesus mitubag kang Nicodemos, tungod kay nangutana siya, kang Nicodemo, nangutana si Nicodemo kang Jesus, ug miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya mataw pag-usab. And then atong bersikulo makita sa bersikulo 16. Kumuadto ta sa anahan, sa bersikulo 23, unsa may giingon? Bersikulo 16, kumuanit ta sa bersikulo 14 o bersikulo 15. Atong mabasa diri, nagingon, sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao, do ato makita diri title ni siya anak sa tao, mao si Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan sa bersikulo 15, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. So sa bersikulo 14, nagisgod siya mahitungod kang Moises, mahitungod sa mga Israelita nga diin atong makita ang mga Israelita atong panahon na nagpabadlong sila. Makita na to sa Old Testament nga diin kani mga Israelita bisan pag unsa ang gibuhat sa Ginoo sa ilaha. Mubati gid sila kaning kaluya, mubati sila kadiskorahe, o maabot sa punto nga dili na sila modaig sa Ginoo. Musupak sila kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Naabot ang punto nga din ng Dios mihatag kanila og kaning dako kayo nga hagit para sa kanila, para sa ilahang tanan. Nga naay mga bitin nga may paak sa mga Israelita. Nga diin kung ato makita, mga matay gid sila tungod sa poison or tungod sa kaning lason sa mong bitin. Apan si Moses gisugo sa Dios nga diin magbutang. Ug atong gibasa diri sa bersikulo 14 nga diin giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse o gibutang og tukon or di ba ka sungkod tapos na bronse nga porma og bitin sa mabaw niini. Og si bisan kinsa nga motan-aw sa mga bronse mamaayo sila kung napaakan man sila og bitin. O di ba ka kung mapaakan sila og bitin, dili sila maunsa.
Ang gahom nga ato makita, asa man? Gahom ba sa katong sungkod nga giisa ni Moses? O di ba ka nahimo siyang epektibo tungod kay ang tao nga napaakan og bitin, mga Israelita nga napaakan og bitin, si bisan kinsa man sa ilaha, mitanaw sa bitin, misunod sa unsay sugo sa Dios og mamaayo sila. O di ba ka dili sila maunsa tungod kay mituo sila, tungod kay misalig sila, tungod kay mituman sila kung unsay sugo sa Dios. Kung ato makita diri, unsa man ang pinaka problema diri nga sitwasyon. Kung maghisgot ta mahitungod sa Pasko, ato nakita no, versikulo 16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ngano man di ay? Ngano kinahanglan pa maisulti sa mensahe sa Ginoo? O di ba ngano kinahanglan pa maisulti diri nga ang Dios nahigugma sa kalibutan? I mean, nasayod man ta nga din ang Dios nahigugma sa kalibutan. Pero ngano man kinahanglan niya isulti or ato mabasa diri ngano kinahanglan pa man kanibang ilatag nga diin ang Dios nahigugma sa kalibutan. Tungod kay ang problema sa bersikulo 14, ang mga Israelita nagpabadlong, ang mga Israelita nagpatuyang og buhat og sala at tubangan sa Dios. Hilabi na ang mga tao karong panahon na. Apan ato makita sa bersikulo 16, gihigugma gihapon sa Dios. Nakuha na to. Ang Dios na higugma gihapon sa kalibutan sa mga tao bisan nagpatuyang sila og buhat og sayop. Nagpatuyang sila og buhat og sala. Gihigugma pag-ayo sa Dios gihapon kini mga tawhana. Unsa may iyang gibuhat? Tungod sa gugma sa Dios, namatay siya ngadto ibabaw sa cross. Tungod sa gugma sa Dios, iyang gipakita sa Roma 5:8, iyang gipakita ang kadak-on sa iyang gugma. Pinaagi sa kamatayon didto ibabaw sa cross. Mo na moingon ta nga din ang Pasko mahitungod sa gugma. Tinuod ka na siya. Tinuod kini siya nga din mahitungod kini sa gugma sa Dios. Unconditional love sa Ginoo. Nga andam siya mamatay bisan sa tao nga nagpasakit kaniya. Andam siya mamatay nga ibabaw sa cross bisan sa mga tao nga misupak kaniya. Andam siya mamatay nga ibabaw sa cross para sa mga tao nga wala mosunod sa iyang sugo ug para sa mga tao nga kanunay nagbuhat og mga butang nga dili makahatag kalipay sa Ginoo. Kung ato makita diri, ang problema tungod kay ang tao nagpatuyang gihapon og buhat og mga butang nga ang Dios dili malipay. Apan balikon ko, niini nga Pasko mahitungod siya sa gugma sa Dios. Pagpakita nga din ang Dios na higugma gihapon sa tao. Mao na sa imo ang kinabuhi karon wala ko nasayod kung ang imo habang mga gipangbuhat uyon ba kini siya sa kabubuton sa Ginoo. O di ba ka ang imong gipangbuhat sukwahi na kung unsay kabubuton sa Ginoo. O di ba ka ang imong kalipay mao na ang kalibutan? Di ba ka sa imong kinabuhi karon nalimtan na nimo kung unsa ka maayo ang Ginoo sa imuha? O di ba ka ang gibuhat na lang kanunay padayon na lang sa pagbuhat og pagpakasala? Balikon ko. Dili pa ulahi ang tanan nga niini nga mensahe, niini nga atong gisilibrar paghandom sa mga Pasko. Ato makita nga ang Dios nahigugma gihapon sa imuha. Nahigugma gihapon sa kuha. Bisan unsa man kadagtom pula, bisan unsa man kangit-ngit ang imong nabuhat, bisan unsa man kabati ang imong nabuhat at tubangan sa Dios, atong hinumduman, gihigugma gihapon ka sa Ginoo. O ginaot nga din atong masabtan kini nga mensahe nga diin maoy makakumot sa atong kasing-kasing nga diin kung nalipay ta sa pagpatuyang og buhat og mga butang nga ang Dios wala malipay niini. Tapos gihigugma gihapon ta sa Dios. Hinaot niini nga taknaa, hinaot niini nga selebrasyon sa Pasko, makahinumdum kita, makapamalandong kita. Kung unsa ang mga butang nga kinahanglan natong usbon, kinahanglan natong gubon, kinahanglan natong undangon, pinaagi sa tabang sa Dios. Tungod kay atong nahinumduman, og atong nakuha, og atong nasabtan, nga ang Dios nahigugma gihapon kanimo, bisan kinsa ka man, bisan unsa imong nabuhat, dili ulahi ang tanan, nga mobalik ta sa Ginoo. Magpasalamat ta sa gugma sa Dios. Ug atong dawaton ang kaning gugma sa Dios diri sa tua. Ug atong dawaton, mao ni siya ang panduha nga atong hisgutan. Atong dawaton ang maong gasa nga gihatag sa Ginoo. Ato makita dire, mao ni siya ang simple kay nga storya. Gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang tao nakabuhat og sala. Tapos nakita sa Dios nga din ang tao kung kanunay siya nagbuhat og sala,
kaning tawhana maimperno gid siya tungod kay mao ni siya ang silot sa Dios nga giandam sa mga bisan kinsa nga mosupak sa iyaha, bisan kinsa nga dili motuman sa Dios, bisan kinsa nga walay Dios sa ilang kinabuhi. Apan nakita sa Ginoo nga dinantaw kanunay siya nagbuhat og sala. Kung nay tao nga makabuhat og sala, maghinulsol siya, makasala gihapon, hinulsol, makasala, andi na apoy mga tao nga di kabaw maghinulsol. Pero atong tanawon diri nga din ang Dios na sayod siyang daan nga walay kapaingnan ning tanan. So mao na ang solusyon sa Ginoo na abuta sa punto nga iyang gipadala iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo aron mamatay para naay kapasayloan sa ato ang mga sala. Kung ato makita diri nga diin tinuod nga din ang tao nakabuhat og sayop atubangan sa Dios, nakabuhat siya og sala atubangan sa Dios, gihigugma gihapon sa Ginoo. Dili lang kutob nga nahigugma siya, iya pa jung gipakita pinaagi sa paghatag og mao nga gasa. Unsa man ang gasa sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa. Sanglit nga ang tao nakabuhat man og sala, dili siya makakita kung unsa ang himaya sa Dios, dili siya pwede makasulod sa gingharian sa langit, gingharian sa Dios. Dili siya pwede makaduol diha sa himaya sa Ginoo tungod sa sala nga naa sa tao. Apan ang Dios nahigugma sa tao, dili lamang kutob niini nga storya nga nahigugma siya, iya pa jud gihatag ang gasa nga maong grasya nga mao si Ginoong Hesukristo nga namatay nga ibabaw sa cross para naay kapasayloan sa ato mga sala. Ug ang gasa nga gihatag sa Dios si Ginoong Hesukristo nga si bisan kinsa nga modawat nga moingon nga din ilang dawaton isip Ginoo manluluwas sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo, sila makabaton sa atong nabasa kaganina, sila makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Unsa may pasabot niini? Kinabuhi nga diin bisan mo biyatan niining kalibutan, mamatay man kita, mo biyatan niini nga lawas, apan kuyog gihapon kita sa presensya sa Dios didto sa langit. Di ba mas nindot man kay na siya? Mao na nga din ang atong mensahe karon, hinaut nga atong masabtan nga diin mas paningkamutan nato or mo focus ta kung unsa man ang mga butang nga langit nun. Unsa man ang mga butang nga malipay ang Dios. Muna nga ayaw ibaylo nga diin maglipay ka sa pagbuhat og sala o sa bisan unsa nga naas kalibutan moingon tag mabuhi kag 80 ka tuig or 90 ka tuig ibutang ta lang. O ato lang anaon nga o sa kagatos ka tuig mabuhi ang kaning tawhana. And then kaning tawhana nalipay siya sa kalibutan. Moingon ta sa usa ka gatos ka tuig nag-enjoy siya. Human sa iyang kamatayon, na impyerno siya. Unsa may pasabot ako na enjoy siya? Iyang gi-enjoy ang iyang kinabuhi sama sa kalibutan karon. Unsa may kalipay nga ihatag sa kalibutan karon? Mga bisyo, kalaway, kahakog, pagpanikas, pamakak, tanan nga posible nga naa sa mo'y ganahan sa unod sa tao. Nahog nga mo'y kalipay sa tao. Hinaut atong masabtan nga diin, dili kay ta maka-focus ni ini mga butanga. O kung itan-aw man kanini mga butanga, hinaut nga ato makita, matimbang-timbang, nga kani dili na ako siya buhaton tungod kay nahigugma ko sa Ginoo. Ayaw isakripisyo ang pila nimo katuig sa kalibutan, kumpara sa kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kung papilion ko man, ako personally, kung papilion man ako, ni bahala nagbag-antos ko pila ka tuig diri sa kalibutan. Apan mamatay ako ug kuyog ko sa Dios hangtod sa kahangturan, mas pilion pa na ako. Kisa sa maglipay ko sa tibuok, tuig na ko sa kalibutan. Apan igkamatay na ko kalaglagan ang akong sangputanan adto sa impyerno hangtod sa kahangturan. Mo na hinaot nga samtang naminaw kanini nga mensahe karon. Imong matimbang-timbang unsa ang dapat nga desisyon nga atong pagabuhaton. Ug ang pinakaanindot nga desisyon nga atong pagabuhaton mao ang atong dawaton ang gasa nga gihatag sa Dios mao si Ginoong Hesukristo. Ato siyang dawaton isip Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi. Kung ikaw naa na kay Kristo, na kay Dios sa imong kinabuhi, God bless, congratulations. Nga naman, sa panahon nga imong gidawat si Kristo, isip Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. Mao na siya ang pinaka grabe ug kaanindot nga gasa nga imong nadawat. Ug mao na siya ang pinaka anindot nga desisyon nga imong gibuhat.
Tungod kay kung naana nimo si Kristo, naana sa imuha si Kristo sa imong kasing-kasing, naghari na sa imong kinabuhi si Kristo. Nabaton na nimo ang tanan. Nabaton na nimo ang kinabuhing walay katapusan. Nibisan pag mubiya tanini nga lawas, maglipay gihapon kita. Tungod kay kuyog nato ang Dios, di ba? Og mao na nga diin sa pantulo ato makita dire. Kining manata sa gugma, manata sa gasa. Ang kanipong Pasko mahitungod siya sa atong Ginoo. Sa unang Juan 4:8, ang Dios gugma siya. Kung ato makita diri gugma siya, kung ato pong makita nga si Kristo gasa siya. Gugma o gasa kung atong usahon, mahitungod gihapon ni siya sa atong Ginoo. Mahitungod gihapon ni siya sa atong buhi nga Dios. O ginaot nga niini nga Pasko, ang nindot nato nga response sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, mao ang una sa tanan, pagdaig sa Ginoo. Panduha, pagpasalamat sa Ginoo. Pantulo, paghinulsol sa tanan natong kalapasan. Mga itagpasaylo sa Ginoo. Mga itagpasaylo sa Ginoo. Pangupat, pagdawat. Pagdawat kung unsa man ang kabubuton sa Dios. Pagdawat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hinaut nga atong makita kung unsa kadako ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga di nato kayang bayran. Libre na ang tanan. Libre na ang kaluwasan, pagdawat ni Kristo. Libre na ang tanan. Gihatag sa Dios nga libre ka naton tanan. Hinaut di nato usikan ang mensahe sa Dios nining takna nga ang Pasko mahitungod sa gugma. Mao nang kita pod magpakita ta gugma sa ubang tao. Magpakita ta gugma sa mga tao nga nagantos, nagkalisod, atong extend unsa ang gugma sa Dios. Panduha may tungod sa gasa. Kung sa may nadawat nimo gikan sa Ginoo, ipakita pod ang imong panalangin ngadto pinaagi sa paghatag sa uban. Pantulo, mao ang atong Dios, ayaw kalimot. Ang Pasko mag-enjoy man ta, pero dapat mag-enjoy ta diha sa presensya sa Ginoo. Naman ang kalipay, pero hinaot nga ang kalipay nato ang Ginoo. Naman ang kaning kasadya, pero dapat magsadya ta tungod kay unsay gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Balikon ko, maghigumay kita, atong dawaton hinumduman nato ang kaning gasa, ang tanan nga naa nato gikan sa Dios ug ato ipaambit sa uban ug pantulo. Ayaw kalimti ang Dios sa imong kinabuhi. Magampo kita. Ginoon Dios ining taknaa, salamat Ginoo sa maong mensahe nga diin kanon nagpahinumdom sa moa Ginoo nga din ikaw o Dios anay nindot nga plano sa matag usa. Salamat Ginoo nga diin nakapahinumdom ka namo kini nga mensahe nga diin kaning Pasko paghatag namo maayo nga pagtulunan nga din ikaw o Dios. Grabe di mabayran ang imong gibuhat para sa moa. Salamat Ginoo sa libre nga kaluwasan. Salamat sa kamatayon nimo dito ibabaw sa cross. Lord, sa bisan unsa man, si bisan kinsa man kanamo karon Ginoo, nakabuhat kami kalapasan, pasaylua kami. Ug tugoti nga Dios nga din ikaw mo'y maghari sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Ikaw Dios malipay sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Salamat Ginoo sa matag usa sa ilahang pagpaminaw, ikaw Ginoo padayon magasilyo sa mensahe sa ilang kasing-kasing nga din amo maaplikar samtang nagkinabuhi kami sa kalibutan. Salamat sa tanan o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayaw akong isalikuay ug ayaw hipahi